Oy. Sige tag panglampas ni tagadlaw. Sundang oh, mugo na kayo. Mabuntog lang sagbot ba. Sundang pa sa kong nilaro sa papa. Uy, tagpalita jud. Marisiligan na tuwan oy. Pagka na bang tumawa kay hapon. Ito na si pare. Ito man dito. Nahagbas man dito siyang area. Mga pasailin niya kunuhay. Oh no! Naibago na ilin nun on. Pero kay niya kay mausap si pare. Karon ito na to. Pasalipod lang ko ng bangon sa kalamansi. Uy, si pare man yun ang hagbas. Nakita na jud ka. Naraman day ka ba ha? Makatilaw jud ka ni bago ilin nun. Ay, nako. Uy, yung wawa. Pre! Uy, ikaw na po. Unsa na po ni binuwag na po na nimo ba? Wala, pre, uy. Ano hindi ko nimo, pre? May upa pasaylo nimo. Dala ang tag ilimnan, pre. Bago jud ni. Kablo ko na giuha man ka. Pre, pasaylo lang jud ko, pre, ha? Tao ra man jud ko, pre. Pre, pasaylo lang ko, pre, ha? May bago si Prince, pre, oh. Imna sa ni, pre. Teka, pre, ha? No, aron makatuo ko, pre. Unig, na mo ang gidala para dili ko ma. Kuan po na, kasi ginuwang na po nimo ba, maisahan na po nimo. Para makatuo ka, pre, ako'y unag unang pre, kay na nga, bi ako pasaylo nimo. Pre, ako'y tagay nimo, pre, be. Oh, dara, pre, oh. Para makatuo jud ka sa kuha ba. Ah, lam, parting lami ah. Be, ami, pre, be, ako na po tagay nimo, pre. Dara, pre, oh. Tinuod jud ka, pre, ba. Lami jud ka nimong bagong pikling. Dara, pre. Ako sa ning butang, pre, ra magstorya ta. Tarong. Kamusta man akong atong kabuhi, pre? Ah, uga raman, pre, murag gyapon mang journal ta kay para makasildo ta. Matay, pre, murag gilok mo na kong panay. Nansa man ka, pre? Lain jud ka, pre, murag kasi jud katula. Uy, nansa man ka, pre? Pre, pre. Tula. Isa lang gapon mo, pre. Ko ay isang model.